protected area na sa Balamban o dili, bukid ni. O kanang bukid, duna na siya natural nga vegetation cover. Maglakip sa gatusan ka mga punuan sa kahoy, maglakip sa berde kaayo nga surface sa bukid. Nya imong kagisan, imong patagon, imong upawan, dako kay nag-epekto ngadto sa environment. Unang epekto ana, wa nay mga punuan sa kahoy nga makasuyop sa uwan. So gikan magbundak ang uwan sa ibabaw sa bukid, upaw naman ang bukid, gikagisan naman ang bukid, wa na may mga punuan sa kahoy, puril man ang gatusan ka mga punuan sa kahoy, gilangkat man ang tanang vegetation cover, wa nay maka-absorb. Wa nay makasuyop sa uwan gikan sa ibabaw. Habwa ng tanan padung sa ubos. Banlas na padung sa ubos. Basta ko ang kahigayonan sa pagdahili sa yuta.